Hi guys! Razel here! I know the title says Bisaya makeup look or Bisaya get ready with me. Di ko pa alam kung ano yung title ko dito. But it's going to be Bisaya video. Pero sa intro, magtatagalog muna ako to explain. Just in case merong mga Tagalog na nanonood na hindi nakakaintindi ng Bisaya. The last Bisaya video I did, a lot of you guys said nalagyan ko siya ng subtitle. I don't think I can do that kasi alam niyo naman sobrang bilis ko magsalita and hindi ko kaya lagyan ng subtitles. Tapos like, sobrang bilis nga. So, like, yung subtitle magiging mabilis din. Mamamatay yung brains natin dyan, guys. So, sorry kung hindi nakakaintindi yung iba. Do not worry. Meron akong upload kahapon. Meron din akong upload bukas. Yung mga yung Tagalog, English yun. So, kung hindi man kayo nakakaintindi ng Bisaya, I'm so sorry. Pero huwag kayong malala. Wala akong mga chismis-chismis na mga Bisaya lang yung nakakaintindi. Walang ganong ganap. Ang dami kasi nag-request nito. After I did my first one, you guys keep requesting na gumawa ako ulit. So, I'm doing it again. Anyway, I will go ahead and proceed. Magbisaya na ta. Okay, magsugod na ta, guys. Dagon kayo nag-request ani ay nga magbisaya makeup look ko or Bisaya makeup tutorial. Ba't gingon na lang. Uy, hindi na ako tawagon makeup tutorial ang akong mga makeup look. Kay, dili man siya like tutorial, jud. Kay, di man jud ko ana ka. Di man ko kabaw mag-makeup jud, guys. Timing ra na siya. Wait, ang akong background no, kuan kayo weird. Naadyo just tunga. Huy, guys, I ninyo i-judge akong background ha. Kay karon ra jud ko ni siya gi-set up. As in karon ra yun. Naabot ning table gahapon, gihatag ni Kapi. Diba? Ano yung judge akong pineapple, guys, ha? Ara lang sana siya. Nag-vlog ko ganina. Bugat king table. Ay, ako dyan yung gimove diri. Gikan dito sa kuan. Alsa dyan ko ni siya padong diri. Kan ni, oh, bugat kay ni. Magsugod na dyan ko. Mag-apply sa akong primer kay... Primer na biya ko. Sige na akong primer. Mura dyan ko correct. Sephora nga base smoothing primer akong gamiton. Kana mga ingana, mga primer, mga smoothing, mga ingana. Di na ako nang ibasaya, ha? Kay pangalan mo na siya sa product. Ang sabi bisaya as primer, be? Oh. Primer. Primera! Syagit na ay, syagit! Okay, mag-apply na ko og foundation. Muna akong gamit na foundation. Milani Conceal Plus Perfect Foundation. Akong shade kay Sand Beige. Nainangutan na kung unsa akong shade. Di ko kabaw kung nagtanaw to siya aning video. Kay Bisaya man eh. Pero akong shade kay Sand Beige. Ganahan ko aning foundation ay. Hala, kadaghan ako nabutas kong agtang. Uy, ang ako ibutang sa akong agtang, gamay ra dapat. Kaya ang akong agtang, itom akong agtang, tanawa. Diba? Mas itom siya. Kung ikumpara na ako diri sa akong no, maumang ko na siya ang dako kay kong agtang, no. Kabaw naman siya mo ano sa dako kay kong agtang. Kung init kayo, ang init, diri jud una mo ana, oh. Diri jud una maigo sa akong agtang, oh. Muna nga mo, ang akong agtang ang pinakaitom. Muna sige kong kao, kay kung di ko magkao, kung agtang mauling na gyud na sa kaitom. Wa mo kay problema sa akong color, basta fair lang sila. Kasagara, gamay ra jud ako ibutang diri. Kay para dili kay siya puti tan-awon. See? Tan-awa. Puti na kay siya tan-awon. Pariha ra gud ni color nga foundation pero ang agtang ni puti. Daghan gud mag-comment nga ang imong foundation ashi kay tan-awon. Tungod mo na sa akong agtang nga itom. Yang gibutangan ako foundation. Agtang jud no. Ang akong agtang yun ay. Nice kay foundation sa tan-awa ra gud ang foundation. Nice kaayo. Di man siya ashi. Ashi din ang foundation dili man. Ashi, murag kuan. Saan ng ashi? Abu. Murag abu. Dili ra ba murag abu? Sakto rong good. Ambot lang mga nag-comment eh. Ashi, kaya foundation. Dili ra ba? Mag-concealer ko. Kung ganahan nga concealer, Born This Way concealer. Kani, o gang akong Maybelline, ganahan ko ana nila duha. Maybelline Fit Me. Nindo to. Ya, brato ra sa to, guys. Kani, nindot sa ni siya. Kung dato mo, palit mo ani. Ang sa Bisaya sa blend. Blend. So, Bisaya sa blend. Kani, karon pa ko ni siya gamiton. Wa pa dyan ko ni siya na-try. Hinatag ni Syra May sa Instagram, guys. Nagbaligya siya mga Mary Kay na products. Oh. Mauni ang ilang translucent loose powder. Hala, social ni siya, ha? Paano, uy? Move ra ni mo, oh. Ay, ganahan. Lagi ko ani na siya laklak. Unsay Bisaya sa bake. To araw, na sa takabaw. Nandiyan mga terms, ha? Nga, wadyo takabaw. Unsay Bisaya. Magbutang sa ko sa akong tibuok na. Tibuok! Noong! Magsagit dyan ko ay. Maglahag ko dyan ko ng mga magtingog-tingog. Uy, ano man naman na may magtingog-tingog. Ay, mag-comment ang mga hadlok-hadlok ha. Mag-comment saan mo dara. Samot na dyan ko hadlok dara. Ako rin ba usapir me? Saan na may sunod? Uy, na-distract ko sa may tingog dara.
Samanta, pinsa na. Ako ni i-fill in ako eyebrows. Haloy akong brows ba? Tanawa ko akong brows. Dagan kay ko under eh. Wa pa na ko siya na naibot. Pero okay ra na. Ikahuman ani nga video. Ibtun ko ng mga. Humanan sa ko ni akong kilay guys. Di sa ako magsaba. Kay tabian kay ko na. Tabian kay ko. Di sa ako magsaba kay makampat akong brows. So, dili na ko mag-eyebrow goals. Wa na sad nagkadimao ang akong kilay. Di gani sila magkapareho. Ibig kung saan jud na ako buhaton. Di jud magkapareho kani. Mas nindot jud ni kaysa ani. Tanawara. Mura na nagbuang dara. Naupaw na ni diri. Nayabag na ning brows ah. Ang ako din gigamit kay Benefit Goof Proof. Anong proof? Ang ako din gamit kay Goof Proof. Unsa man ang proof? Oy! Goof Proof brow pencil. Wala noise ang powder ha. Naong na nimo siya. Mura kag nanilhig sa naong. Nanilhig sa naong. Silhigi na imong naong day. Kampat kayo imong naong. Silhigi na. Sa may sunod. Oy mata. Sige mag-eyeshadow ko. Diba? Di ko hilig mag-eyeshadow. Di sa kay ko kabaw dyan mag-eyeshadow. Pero so ayun lang gud na to. Pasin pa di ay. Kahugaw na gud ani. Unsa naman ni tanawa pati hugawa. Mao ni ang BYS Nude 2 Eyeshadow Palette. Mag-primer ko akong gamiton kay e.l.f. Eyelid Primer. Hala, mga anong naaman na yung anong color. Uy! Ganda mo na yung lipstick. Mga bata na sa daan, giduwaan na sa daan mga makeup. Night time nga, nabisita ang mga pagamangko ni Dan. Nya, ilang gipanguha ko nga makeup kay make-upan ni Dan. Mao siguro na hitabuan na nga nanay lipstick ako primer. Ng mga bata Di lang kay ko mag-detail og storya ani akong eyeshadow kay di lagi ko kabaw ani. Timing ra jud ni guys. Kung mag-film gani ko, di man ako siya iplano, di ko mag-practice. Kay kung mag-practice ko, grabe ka bati. Igo man ako practice nga bati kayo. Mawad ako gana, di na ako mag-film kay makaingon ko bati jud kayo. So di na ako mag-practice diretso na lang kay para diretso usahay mo okay man katong gi-film na mo ni Dan. Nga si Dan ang nag-voice over. Diretso ra jud to. Tanan ako make-up look nga na-upload na ko impromptu tanan kay kung planuhon ako, mag-practice ko. Bati kayong resulta. Mawadaan ko gana. Di na ko mag-film. Butang ko aning shade nga flirt. Ibutang na ko siya dara. Magbutang lang siguro ko brown nga transition. Char! Murag yung correct ni Bayhana Mura sag na alam nga wala. Diri alam. Flawless Contour Kit. Gamito na ako kani nga brown sa akong mata. Diri. Transition ko nuhay ba? Wala klaro ang brown. Marag ni katag na nuning usa ka eyeshadow noon. Uy, wala gani ayo Nadyo'y uban nga may jud kay mo make up noon sa ambot lang jud di jud ko kasabot nga no may jud kay sila. Nya bisag unsaon jud nako di jud nako makuha. Surti kay nang uban nga bisag unsay lang buhaton nindo jud kay resulta. Kita porti na to paning kamot, porti gahapon tsakaha. Wala jud ni ayo lagi atong buhay. Na jud kay bisita guys. Sakit ka ko puson. Di jud as in sobra jud kasakit pero sakit jud gamay. Film pa more. Kasakit ang puson. Kani ang gamit nga color para dere. Wala noise ni siya nga color. Butang tanis babaw be. Butang na sa pinakababaw diri ra sa gawas. Diri ra sa gawas dira. Diba? Mura na jud nag-correct ng kuana. Uy, make-up pa. Kani magkuan ko. Unsa may tawag ani? Pang ana. Ano? Magbutang sa akong mascara ha. Shut up sa ako kay. Makampat na yan Mana ang mata. Di na ako mag-eyeliner kay makampat na po. Kabaw na mo. Di ko kaba mag-eyeliner. Alo, inindot ang makeup guys. Sus. Mag-blush na ko. Ang akong blush nga gamiton kaning Becca Luminous Blush. Ang shade niya Camellia. Gamay kay ni siya ay. Nga ni ganiya ha. Kay awang kuan. Highlighter dako. Nya ang blush gamay kaayo. Di man jud asin kaayo pero gamay siya. Pigmented kani nga blush guys. Tanawa ra gud na. Kanindot na gid Lagi na nag-comment sa akong video nga smile ko no kung mag-apply blush yung smile ko Mag-highlight na tabi. Akong gamito nga highlight. Akong favorite highlight. Becca Highlighter Champagne Pop. Unsay bisaya sa highlight. Kinsay na kay baw. Magbutang sa ko diri sa ubos akong kilay gamay. Diba? Nice na kayo. Igwapa na tagamay ani. Hapit na ko mahuman. Lipstick na like kuwang. Kadali raman di ay ani. Ang sa atong color gamiton. Kani siguro mag-lip liner ako, di ko mag-lipstick.
Essence Lip Liner, shade niya, Soft Berry. Nice kayo ni siya nga shade. Na-adjoy point nga, kanina gito akong pirmi gamiton. Sa una. Karon hindi na kayo. Okay, mauna ni siya. Nga itong makeup. O, tanawa, pating hayaga sa akong naong. Grabe, kahayag. Oversize sa kahayag akong naong, akong ilong. Nadyo dari, akong kuko ba? Tanawa ko na, tanawa guys. Kita mo, naputol. Laghan mo kayo mamuyag sa akong kuko. Good, nabuyagan siya pirmi. Sige nga, ninduta si mong kuko. Nagsige na kaputol, tanawa ning duha. Tanawa, putol. Awa, putol. Karon na, nasa usa, padung na sad. Pero mauna na yung makeup, simple ra kayo. Pwede ninyo isulob kung namin mga Valentino. Kaya happy na Valentine's. O, diba? Na yung mga ingana. Di ko kabaw kung saan pag-outro nga Bisaya. Manghinaot ko nga magkita ta sa sunod ng mga video. Manghinaot ko nga tanawon nyo akong videos kada adlaw yun. Grabe na ginakalaom ang manghinaot ay. Salamat sa pagtanaw. Yeah, see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye!